Gibuksan atong Domingo ang Regional Athletic Association Meet sa Leyte sa Baybay City, Leyte. Nagtigi na sa lain-laing sporting events ang dulaan sa 8,000 ka mga student athletes sa Eastern Visayas. Mulungtad ang kompetisyon sa 13 ka mga delegasyon sa rehiyon hangtod karong Sabado, March 7. Gitambungan kini sa mga opisyal sa DepEd, LGUs, mga coaches, tournament directors, mga ginikanan, mga atleta, ug bisita usab si Cebu Governor Pam Baricuatro. Gimugatan sa gobernadora ang kamahinungdanon sa disiplina, leadership, resilience ug sportsmanship. Gidugang usab sa DepEd nga ang regional meet dili lang kompetisyon kay higayon kini para ipakita ang panaghiusa ug holistic development sa mga partisipante. Nagpasalamat usab ang DepEd sa abag sa mga LGU sa maong aktibidad. Sa wala pa ang opening sa Ibiraa, gihatagan sa Ormoc City LGU ang kapin sa 600 ka mga student athletes ug bag-ong uniforme, ingon man mga sapatos. Tumong nila nga mapalig-on ang moral sa mga estudyante nga ipakita ang ilang katakos sa nagkalain-laing sporting events. Kinahanglan inyong dad-on ang maayo nga pamatasan, pero hinumdumi nga inigsod sa ring, inigsod na sa competition, gira na. So dili mo maikop nga inyong pildihon ang angay ninyo pildihon. Klaro? It has been over a decade since we last hosted this event. Having this opportunity to welcome and serve our region's finest athletes is both a challenge and an achievement for our city. Samtang ang Negros Island Regional Athletic Association Meet kun niraam opisyal nga gibuksan sa Bacolod City. Kapinsa na po kalibo ka mga atleta gikan sa lalawigan sa Negros Occidental, Negros Oriental ug Siquijor ang nagsangka sa paugnat sa kusog. Ang kalihukan giorganisa sa DepEd NIR region nga mulungtad hangtod sa March 6. Ang mga mananaog maoy morepresentar sa Palarong Pambansa 2026 sa Agusan del Sur. 12 ka mga delegasyon karong tuiga ang misalmot. Diin usa ka delegasyon ang Siquijor ug 7 ang gikan sa Negros Oriental Division. Mitambong sa Tigom ang mga gobernador sa NIR. Gold, silver, bronze, nagyapunta yun sa same as Congratulations to all the 12 contingent that will participate in the 2026 NIRA-AM. And we wish all the athletes well. I hope they perform to the best that they could for if they wish to represent Negros Island in the next Palarong Pambansa.